Higala maayong hapon. Today is Tuesday. It's March 10, 2026. Yes, adlaw karon nga Martes higala, and of course, every Tuesday mao kana ang atuang schedule alang sa atong programang Justice on Air. So again, maayong hapon sa atong mga suking tigpaminaw. Live kita karon sa DXMU FM 88.9, your development radio. Alang sa atuang programang Justice on Air, ang atuang legal service program diri sa DXMU FM, kauban ang atuang University Legal Council. So of course, kinigihapon ang inyong host nini nga program. This is Dr. LG Iman Aninayon. Og karong adlaw, yes, tungod kay karong bulan sa Marso, ato man nga gisaulog ang Women's Month. Sakto ra gyud nga atong pagatukion ang usa ka importante kaayo nga balaod nga magahatag kanato og gahom, ilabi na sa atong mga kababayen who are listening right now. Kining balaod nga gitawag nga Magna Carta of Women or Magna Carta for Women, RA 9710. Kini nagpasiugda sa gitawag nato na nga kuano gender equality katungod sa mga babayi sa trabaho, ingon man katungod nila o katungod nato sa edukasyon, panglawas ug daghan pang uban. This time, aduna kitay special guest nga atong makauban along with our personnel from the University Legal Council. Live karon nga atong mga kauban ang atong mga legal experts. We have our University Legal Assistant 2, si Ma'am Ruby Jan Casas, and of course ang atong special guest, ang ato ang alumnus sa Central Mindanao University, and I'm so glad to call him now Attorney Marwel Mucara. Maayong hapon kaninyo, Attorney and Ma'am Ruby, and welcome back, Attorney Marwel. It's nice to be back, Dr. L. Yes. O sa ganito, the last time nga nagka-program ta diri sa DXMU FM was on the year 2017. Imagine. That's right after winning champion during storytelling sa MASTS competition. Yes. So, kumusta to imong MAST nga experience? Kapila gani ka nag-MAST? Once lang. Once. It was katong very graduating good. na ka. Yes. Imagine. Unya, dayon, unsay result gani adto, nakalimot na bitaw ko adto, Marwel. I was declared as a champion. Wow. So, storytelling to, no? yes. Murag pila ka years after ay pa nasundan dayon nga na ay kay imagine pila imuhang ka-compete ato ka schools 20 all the state universities and colleges in Mindanao. 23, 26 dapita di ba? Basta storytelling daghan kaayo na. Sige, anyway, I'm so glad to have you again. Thank here you so sa much. DXMU. It's nice to be back. Yes, and now you are Attorney Marwel already. Yes. Oh, hello di ay kay Janwa kamo ni Janwa di ba batch? No, ahead si Janwa. Tama di ay. Bantog ra di nga nagsapon pa ta kasi Janwa wala pa man ako nasapnan diri sa CMU. Sige, anyway, thank you kaayo, Attorney Marwel. Ma'am Ruby, imo sa nga greetings, shout out. Okay, mayong hapon usab, Doc LG. Sa legal office nga gapaminaw karon, labi na sa atong University President Dr. Rolito G. Ibalye, sa atong mga Vice President, member of the Administrative Council, faculty, staff, students ug sa tanan natong tigpaminaw, mayong hapon. Daghan kaayong kababay-inan nga dili aware sa ilang katungod ug karon nga Women's Month, importante nga ato jud ning i-highlight para mahatagan og empowerment ang tanang mga babae. Yes. Yes, so no, mayong hapon sa ato ang mga suking tigpaminaw. Again, mayong hapon Dr. LG. Yeah. Special kaayo ang bulan sa Marso because we celebrate Women's Month, and all the more that
we see its relevance sa ato ang celebration because daghan kaayong kababainhan karon ang still they are suffering, no? Daghan kaayong challenges in terms of True. gender discrimination. So that is why I am here today para ma-shed light nato ang one of the most important laws that we have in the Philippines, which is Magna Carta of Women. Yeah, exactly. Salamat kaayo no, Ma'am Ruby and Attorney Marwell. So karon atong paminawon ang usa ka sulat gikan sa usa ka working mom, working mother like me. Nagitawag nato og o ato kining tawagon sa pangalan nga Lina nga nagatubang og diskriminasyon sa iyahang trabaho human niya manganak. Agoy makarelate man sa daani oy. Sige, anyway, kini nga istorya ilabi na kay aduna kini kalambigitan sa ato ang selebrasyon karong bulana nga Women's Month. Kay nagpakita gayud siya og usa ka importante o unsa ka importante ang pagsaulog o pagpanalipod sa katungod sa mga kababayen-an batok sa diskriminasyon. Okay, so before nato ni hatagan og pagtagad, we will pause una for a break. We will be back. Humani ini. Stand by. Ang bag-ong anak nga kabaw nanginhanglan ampingan og tarong kay dali kini mataptan og sakit. Ang mga hinungdan sa pagsakit sa bagong anak nga kabaw kay ang mga mikrobyo, parasite, kulang sa nutrisyon, vitamina ug mineral. Timan ang mga saktong lakang aron malikayan ang pagsakit sa bagong anak nga kabaw. Sa unang adlaw gikan pagpanganak siguraduhong nakasuso ang bag-ong anak nga kabaw sa colostrum o unang gata sa inhang kabaw kay puno kini og antibodies, mineral ug vitamina batok sa mga sakit o impeksyon. Apan ayaw tagay og sobra colostrum kay magkalibanga kini. Sa unang 7 ka adlaw, purgahon og tagag iron dextran. Sa unang bulan, purgahon og tagag vitamin A, D, E. Sa ika-120 ka adlaw, bagunahan kini batok sa hemorrhagic septicemia ug pag-abot ni inig 5 ka bulan, tagaan kini og booster shot sa hemorrhagic septicemia vaccine. Alang sa dugang kasayuran, i-follow ang Facebook page sa DA Philippine Carabao Center ug mamahimong bisitahon ang pinakaduol nga buhatan sa inyong lugar. Pwede sa pagtawag sa numero 09. Alas 3:18 na sa kahaponon. Welcome back sa atong programang Justice on Air. Ang ato ang libre nga legal service program sa Central Mindanao University. Ug ato kining hatagan og pagtagad ang suwat tampo gikan sa usa ka letter sender nga itago nato sa pangalan nga Lina. Dear Justice on Air, maayong adlaw sa inyuhang tanan. Ako si Lina, 32 anyos, usa ka working mother nga adunay duha ka anak. Human ko manganak sa akong ikaduhang nga bata. Nibalik ko sa akong trabaho isip clerk sa usa ka municipal hall. Apan pagbalik nako, giusab sa akong boss ang akong assignment nga dili na makatarunganon. Gipadala ko og field work nga layo kaayo. Bisan aduna ko'y gamay nga bata nga kinahanglang atimanon. Muingon sila, dili na ka kaayo productive kay naa na kay pamilya. O,
ug gidinay pagyod ang akong promotion. Kay dili na daw. Matud pa, dili na ka makatrabaho og dugay nga oras. Sa among opisina, klaro kaayo nga ang mga lalaki nga tatay dili gyud gihatagan og sama nga treatment. Sila gipromote bisan aduna sila'y pamilya. Ako giingnan nga babay ka man good. Kinahanglan ka mag-focus sa balay. Naka-feel ko nga dili patas. Og makaapekto gyud ni sa ako ang income og career. Usahay, maglisod ko og bayad sa eskwela sa akong mga anak tungod niini. Aduna pa'y mga higayon nga kung mangayo ko og leave para atimanon ang akong masakiton nga anak, giingnan ko nga dapat ka mag-sacrifice para sa trabaho. Samtang ang akong ubang mga kauban nga mga lalaki, dali ra kaayo makakuha og approval para sa susamang rason. Matag adlaw, mura ko gina-pressure nga pilion nako ang trabaho kaysa sa akong pamilya. Og kini nagahatag kanako og daghang stress og kabalaka. Mahadlok ko mo reklamo kay basin mawad-an ko og trabaho. Apan niining Women's Month, gusto na ako mahibalo kung aduna ba ko'y katungod batok niini nga diskriminasyon. Asa man ko magsugod. Salamat kaayo, Justice on Air, sa inyong tabang. Inyong magtatampo, Lina. So, salamat kaayo Lina sa imuhang suwat nga gipadangat dinhi sa ato ang programang Justice on Air. Ma'am Rubes, sa imong pagkadungog sa letter ni Lina, unsa man imuhang initial nga reaction niini? Doc Elge, no, that's quite unfortunate, no, nga supposedly it should not be experienced by any person, malalaki man or mababae. True. So, sakit siya paminawon nga daghan di ay inahan kaka-experience sama ni Lina. Gaanto siya og discrimination sa iyahang trabaho. Tungod lang kay babae siya. So, dili unta dapat maapektuhan ang ilahang trabaho tungod kay working mother siya, and regardless kung unsa ang gender. So apan maudjud ni ang atuang realidad nga from time to time anyone pwede maka-experience ani. True, dili lang si Lina. Salamat kaayo anak Ma'am Ruby. Attorney Marwell, one question before sa imuhang full nga explanation, no? Klaro ba nga diskriminasyon ni bisan wala siya'y direkta nga verbal abuse? Yes, Dr. Elge. So, klaro kaayo no that there is an equal treatment based on gender. So, the unfair assignment, kaning pag-deny sa ihang promotion, just because usa na siya kainahan. So, mao gyud ni og usa gyud ni sa mga violations contemplated under Magna Carta of Women. Ayun, sige. So ato gyud ni nga palapdan, ato ni nga i-expound pa Attorney Marwell ug Ma'am Ruby para makasabot ang tanan. So Attorney Marwell, balikan ti kano, unsa gyud ning Magna Carta of Women? Asa ni siya applicable ug unsa kalawom ang proteksyon nga ginahatag niini alang sa mga babayi ilabi na sama kang Lina? Okay, so si
Dr. Elj, ang Magna Carta of Women or RA 9710, no? This is also referred as the Philippine Law on Women's Rights. Yeah. So, under Philippine Law on Women's Rights. Maura gid ni ay siya ang o sige tawag ana kanang mura baog pinaka pure or pinaka first ever nga women law for women. there are a lot of laws for women, but later on this one we will find out that how unsa ka extensive ang scope ni Sa Magna Carta. RA 9710. I see. So under section 2 of the same law, no, also we can find this under the Constitution that the state affirms the role of women in nation building and ensures substantive equality of women and men. So dili lang di ay kay lalaki lang dapat ang paboran. Yes, Syempre equal exactly. sa imong giingon no, substantive equality. Yes. Sige, unsay tumong ni ini Attorney Marwell? So, ang tumong aning RA 9710 is very simple. Number one is to first siguruhon nga aduna gyud gender equality. Ikaduha, no, protektahan ang katungod sa kababainhan sa tanang aspeto sa kinabuhi. Ikatulo, since we are protecting the rights, no, we have to make sure nga i-follow gyud nila, and that is why ang balaod mag-penalize gyud sa mga discrimination based on gender. Now, to answer the question nga asa man kini applicable. So, Magna Carta of Women applicable ni siya sa trabahoan, no? Apil ang government offices, either it is a government-owned or controlled corporations or even local government units, no? Applicable po ni siya sa eskwelahan. Also in public services, no? Government programs or mga programa sa gobyerno. Also, this is applicable sa ato ang economic dealings o political dealings, no? Economy and politics. And basically, tanan nga sectors nga adunay babayi. This covers all, apil tanan. Basta adunay gender inequality, ilabi na sa gobyerno nga mga empleyado sa Manilina. Ayun. In other words, tanan covered ni ini. Yes. Basta kay babayi ka. It is encompassing. Yes. So, to really understand nga masabtan yun nato no ang mga important terms nga Yes. anaaning balaod, ato ang i-shed light, no, at least for a moment. Una, kung moingon taog diskriminasyon sa trabaho. So, kini mao ni ang mga illegal nga mga acts nga ginahimo sama sa gihimo kang Lina sa mga remarks nga giingon sa ihang boss sa iyaha. Sama Nang pag nag-exist karon ba? Yes, grabe, Nga, sadly. oy, babae man ka, sa balay na lang ka magpuyo. Correct. Kay mo na imong role. No, so di gid nato malikayan ang mga backward thinking o Yes. traditional nga mga tao, no. Oo. Sama sa gibuhat kang Lina nga giignan siya nga babae raman good ka, focus sa balay, or gi-deny ang iyahang promotion due to the fact nga inahan na siya, no. These are all considered gender discrimination. So, unsa may ingon sa balaod? Under RA 9710, niingon ang balaod nga walay diskriminasyon sa promotion, sa pay or sa sweldo, ug assignment sa trabaho just because of your gender or family status. Kaya di ba even gani sa hiring process pa lang, ginabutang yun na din ha sa ubos sa kanailang notice nga this is open for both for all male and gender, female, yes. di ba? So, this is one of the laws, no, that compels ang ato ang mga hiring agencies. Napagani nagibutang regardless of race, sa to gender, and ethnicity, religion, Yes. na. So, ikaduha nga term nga dapat nato masabtan is unequal treatment. No? So, what constitutes an unequal treatment? So, example ani is very common, no, sa trabahoan. Ang lalaki ang gi-promote, dili ang babayi kay aduna na siya'y pamilya, or mas gina-prefer nila og promote ang lalaki because kung babayi mo undergo og pregnancy, no, even if how competent and qualified
women in the role. So kani siya, this implies stereotypes about women ug sa ilahang role sa society, no? Also unequal treatment could be kaning mga disrespectful ug illegal nga mga actions, no, nga bastos nga mga treatments sa atong mga katrabaho. So ikatulo, which is also very important for women, are the rights of the women in terms of maternity or maternity Yes. rights of women. So under the Magna Carta of Women, no, kaning maternity rights of women are protected. So ang paghatag og unfair assignment sa makang lina because nanganak siya is a violation gyud siya sa ato ang RA 9710. So dapat gyud adunay equality, equal opportunities sa pag-support para sa atong mga working mothers sa gobyerno. And just to add, natay gitawag nga expanded maternity leave law. This is Katuning bag-o, di ba? Yes. The new law nga gi-extend mas Yes. ni taas. This is in complementary with Magna The Carta of existing. Women. So ang balaod nagahatag og 105 days of paid leaves sa ato ang women availing maternity leave. Mauna na akong na-enjoy actually. Yes. 3 months and pila mo na siya? 105 no? 105. Marag mga 3 months 3 and months 15 and days. 15 days. Yes. So for solo parents, no, nga Yes. falling under the qualifications of a solo parent under Solo Parent Welfare Act, aduna sila additional nga 15 days of Wow. maternity leave. So they enjoy 120 days of paid leaves under maternity leave. Also, atong Magna Carta of Women ensures that every woman, no, has access to health, education, and kani nga balaod nga protektar usab sa reproductive health rights Yes. sa women, educational access, no, o economic empowerment sa atong mga kababainhan. And by the way, I just would like to share the ituod, no, Attorney Marwell and Ma'am Ruby. Ako mismo, makaingon gyud ko nga ang CMU is women-friendly institution nga, no, because during my pregnancy I was allowed to undergone work from home for 9 months. Kay tungod kay bed kanang advice ko nga mag bed rests, so dili ko allowed nga mag-walk or mag-stand for a long period of time. Dili ko pwede magbiyahe, dili ko pwede mag-drive. So unsa ko pagtrabaho kung dili ko allowed mag-drive. Mauto nga og dili ko allowed mag-walk. So mauto nga gi-allow ko sa CMU nga mag-work from home. Diba? Grabe. So that's good for na imagine na ha for na 6 months na lang kay ang another 3 months katong ikakuan ang another 3 months kay kuan naman gid siya leave na siya. Oo. So katong naka bed rest ko, I was allowed to kanang enjoy the work from home, meaning the program ko through phone patch. Grabe. oo. Superwoman ang imuhang, grabe gid atong mga inahan. Yes, so gahigda ko while nga ga-program. Gahigda ko while nga akong cellphone mag-program ko dayon nakahigda ang akong kay advice man ko nga akong tiil nakaibabaw, o elevated Para sa kuan blood wall. flow. Oo, kanang para nga ma-avoid ang abortion, miscarriage. Oh. That's why. So mauto siya makaingon ko nga kung ikaw buntis or kung ikaw kanang mother to be diri sa CMU, ayag yun mo og pagpanuko, just write a letter and it will be approved yun sa ato ang university president. Grabe, it For only you to goes enjoy that. to show that CMU headed by our university president, no, Yes. really acknowledge the contribution of women Yes. in the academic paradise of the South. Yes. Oo, di ba? Academic paradise of the South. Yes. True. Sige, so diri na ta sa katong syempre discrimination in public service. Unsa Yes. man pud na siya, Attorney So, Marwell? mas bugat ni, no, because kung ang gender discrimination happened because inubanan sa public service, no, mas aggravated ang offense, meaning mas mutaas ang penalty simply because if
you are in the government office or if you are a government agency, it is expected of you nga i-model nimo ang kind of gender equality nga gina-push forward sa atong government. Which is why when the gender discrimination happened in a government agency or through public service, Yes. then aggravated ang penalty sa imuhang offense. Imagine, mas ni taas, mas ni worst, mas ni dako. Yes. So, also, the pattern of discrimination in terms of gender discrimination, no? So, kung mo compound na gani ang penalty kay, let's say for example, it was found nga perminaday ka or habitual na ka nga Oh, nga gina-discriminate. yes, sa mga women. So, kung recurring siya, lahi pud ang penalty niya. Pag may tag-recurring, meaning gabalik-balik nga Balik-balik, no? sige ka o Habitual ang discriminate. imuhang offense sa Oo. women. So, pwede siyang mahimong multiple counts under the law. Well, bitaw nga gabasa ko sa letter, no? Muraog ka nang, makaingon ko nga, asa mo ni natawo or unsa ka nang nakabalo ba ka ni iyang boss o unsa ang kanang iyang gibuhat. Lagi, no? We Oo. are lucky lang gid there is a CMU that we are very advanced in terms of uplifting the rights of women. But Yes. for people who are in far-flung areas who needs legal education, good. Yes. No? Murag lisod kaayo sa ilaha pasabton pud. Pero considering ni Asha Attorney Marwell nga municipal hall. Yes. So this is a local government unit in a town. Yes. Oo. Murag ana Sa, gyud. sa town siya o municipal government. So meaning murag dili na kay sila ing anak ka naa sa unsa na kanang isolated nga places. Pero mo lagi na ingon di ba But attorney? even so, yes, Dr. Naagid gihapon. LG, naagid gihapon, no? In my experience sa legal education, murag, dili gyud tanan abreast sa ato ang laws. So, dili tanan updated. Yes. And kuan pod no kanang di ba sa inyo ha sa ato ang balaod maingon ta ignorance of the law excuses no one. Ignorantiam lehis non-excusat. Oh, di ba sa to again daw be? Ignorantiam lehis non-excusat. Unsay but pasabot ana Attorney Marwell? It's just the Latin translation. Yeah. Ato sang i-expound sa kuno kana siya. Unsay but pasabot nga kung sa na ang ignorance of the law excuses no one. In compliance therewith. Because ang ato manggong mga balaod diri sa ato ang nasod before siya mo take effect, no, it has to be published. So through publication, the people are deemed informed, no, and as Filipino citizens, it is our duty to be abreast with the laws that we have and to be informed. So, Yes. munang dili siya valid defense nga Wala oh, ko kabalo wala ana. ka kabalo. Yes, because laws are being published. And by the way, naatay ko Andre Attorney kanang joiner sa live. Kaya naman tayo live sa Facebook. Wow. So we have Ma'am Lourdes Dayaw of Japan. Ayan. Oo, international ni ato ang live viewer, no. Ingon ni Ma'am Lourdes, yung nangyari kay Ann Curtis, kung aware si attorney, anong tingin niyo po? It is a woman discrimination ba? Or discrimination ba ng woman ang gibuhat? Katong kang Ann Curtis, nga giingnan siya og unsa to again, aware ba ka ani Ma'am Ruby? Ayan, nakabasa ko sa social Okay, media. go Ma'am Ruby. Ilaban mo yan. I think congressman. Yeah. Katong nag-comment Bongson siya. Tay. Oo. Unsa inyong comment adto? Indeed, no, nga, ano gid siya, ma'am, discrimination siya on behalf of all women. Kay, iha mo gong voice out pag yun how he thinks about Ann Curtis Pag in an makita niya si explicit way. Ann. Yes. So, pwede yun si Miss Ann Curtis, no, magsikag legal advice against kato siya nga specific congressman. So, murag continuing man ata siya nga story pa, no? Yes, Because until now. nag-declare man si Miss Ann Curtis that she will be filing a case if mo prosper siya. But it's just an indication nga nganong mo celebrate kita og Women's Month. Yes. Grabe natulong pagid sa Women's Month. Yes. Oh my God, nataranta ko 340 naman di ay. Wait lang. Daghan pa ko gusto nga pa ipangutana pero yeah. It's a discrimination, Ma'am Lourdes.
under na siya sa ato ang Magna Carta for Women. Anyway, ma'am, thank you kaayo Attorney Marwell sa imuhang paghatag og definition no sa mga terms nga dapat natong mahibaw-an when we talk about Magna Carta for Women. Sige dirita kay Ma'am Ruby. Ma'am Ruby, unsa man puy mga penalties ni ini? Para sa tanan, Doc Elj, no, ang penalty sa Magna Carta of Women nagdepende sa klase sa gibuhat. So, dili siya tawagan na it's kanang dili siya same Oo. ang penalty, so specific siya kung unsa ang gravity o ang Yes. gibuhat sa isa ka person. So alang sa government nga mga opisina sama sa kaso ni Lina, mauni ang mga kasagaran nga silot based sa section 41 under Republic Act 9710 ug sa ato ang implementing rules and regulations. So we have here first administrative sanction kung makit-an sa Commission on Human Rights nga adunay violation. I-recommendar nila ang sanction sa Civil Service Commission Okay. or pwede pod sa Department of the Interior and Local Government sa DILG. Kay si HR manggod siya una sa ma'am So moadto si Lina sa HRMO. sa Commission on Human Rights. Human rights. Commission. I see. Ay, wait lang. Pero kung moingon tag Commission on Human Rights, murag dako na kay ni nga office, asa siya una gyud mo adto, ma'am? Naman sa Cagayan. Yes, because Okay. to trace back ang balaod, si Magna Carta of Women is the commitment of the Philippines against elimination of all forms of Discrimination. discrimination on women. So CEDAW, no? That is a kanang convention sa United Nations. CEDAW. CEDAW, yes. CEDAW. Yes. Unsa to again, attorney, ang meaning? It's- elimination on all forms Of of discrimination against women. So, mo ni siya ang local translation aning CEDAW. I Si see. Magna Carta of Women. Okay. Sige, padayon da kuno. Thank you, Ana Attorney. Padayon da kuno ta, Ma'am Rubes. After ito sa Commission on Human Rights, pwede nga recommend si CHR sa Civil Service Commission regarding sa incident, like katong nahitabo kang Lina kay government man siya. So pwede ni i-appeal ang suspension, demotion or dismissal gikan sa serbisyo if ever kung unsa jud ang gibuhat noon sa kadako or unsa klase nga violation. Mahimo usab nga i-recommendar sa Office of the Ombudsman o Sandigang Bayan kung adunay graft or corruption involved sa issue, like for example na siguro threat. Oo nga, di mo ni buhaton tungod kay ganito ganyan, etc. Yes. So aside from that, liability sa tawo o heads of agency, if ang direkta nga responsible kay ang head sama sa kang Lina, di ba? Iyahamang ata tong head Yes. sa office. So mahimong liable ubos sa administrative law or civil service rules ang katong iyahang head. Aside from that, other remedies pwede pa jud mo gamit og ubang balaod kay agano ang ato ang Republic Act kaning Magna Carta is encompasses with other laws such as VAUSI, anti-bastos law, napagi other pa nga mga other laws. So pwede pod gamiton to ni Lina Yeah. as a ground for violation against sa iyahang head. So sama sa pwede pod maka-file si Lina og mga damages or injunction sa korte kung mo gid siya no iyaha jud ni siyang i-file or pwede pod siya mag-institute og proceeding para sa appropriate redress ubod sa balaod. And ang filing sa complaint dili makapugong sa ubang remedies ubos pa sa existing laws sama sa 9262 or uban pa nga mga encompassing laws applicable to this. Yeah, thank you so much ana Ma'am Ruby. Attorney Marwell, unsa gyud ay ang pinaka-immediate nga steps nga buhaton ni Lina? So, thank you, Dr. Elch, no? So, sama sa na-mention na gaina ni Ma'am Ruby, daghan kayog option si Lina. So, first of that is mag-report siya dito sa Commission on Human Rights, no? Nalakot pangutana, attorney. Halimbawa, syempre, di ba sa usa ka municipal hall o municipal government na magitay HRMO, wala ba'y role ang HRMO sa case ni Lina? Pwede siya
makasumbong sa atong HR, no, Oo. because siya magid ang direct and immediate nga tao, but para mahatagan nato og light ang proseso. So ingani And maybe tungod kay bugat pud kaayo ni ang Yes. kung ano nga case kang Lina. Yes. Kay imagine gud nang dili na siya Yung promotion. yung promotion Yes. stop. Mura grabe na gid kaayo so ba dili daghan siya kayo nga ang naigo, no, sa denial, Yeah. sa denial sa promotion. So kato una mo ato siya sa CHR because kani si CHR Commission on na siya Human investigatory Rights. power, so siya ang mag-investigate og mag-recommend og sanction, no, if it is found that indeed there is gender discrimination. So Yeah. recommend siya og sanction to Civil Service Commission or the DILG, no, para sa atong mga government employees. Also si Lina pod pwede siya mo file o complaint under the dito sa Civil Service Commission. So siya mismo directly. yes, nganong important man ni siya, Ma'am Elge, Dr. Elge, because para documented ang pattern. Yeah. No, because earlier atong gidiscuss nga kung compounded na gani ang offense, no, so pwede pa count siya as daghan nga count sa violation. So okay. it has to be documented. So say for example si Lina mahadlok siya og identify sa iyang employer. So Meaning mahadlok siya nga hinganlan. yes, hinganlan, no? So, pwede lang mga description lang ang iyang ihatag, no? Such as, boss nga lalaki, ang pangidaron aduna sa 50, okay. no? Or pwede na dahil nga kanang description lang. Yes, so nasa HR department, so kakahitabo ni during routinary meeting, so pwede kaayo na siya niya ibutang sa iyahang complaint. Pero pwede gid pud nga hinganlan. Pwede po yun I nga see. hinganlan. Yeah, so pwede po siya mo file og administrative complaint, no? Under kaning RA 9710. So kung mo file siya og administrative complaint, pwede po siya sa individual or the government agency or the agency itself. Meaning ang agency ang mo fight sa iyahang right? Against the individual ang katong nakasala sa Yeah. iyaha or ang opisina sa individual nga nakasala sa iyaha. Okay. No? So, siguro, common example, ani kaning mga public services nga ang empleyado sa usa ka opisina, no, nagpinaras sa ilang kliyente, nga ni, say for example, ni kuha og document ana nga agency Yeah. or opisina, no? So, pwede nga katong nga opisina ang iyang filean. Filean mismo. I see. Og administrative case. So, kung it is found nga even if nagsumbong na sa agency, negligent gihapon, wala ay pagkatagad ang ahensya, Ay aray. no, so pwede sila makasuhan og mas dako pa. Yes, dili lang kay ang katong person nga nag-commit. Yes, Appeal na ang tibuok head na. sa opisina kung Oh. negligent yun sila o wala Okay. sila ni take og action. Yeah. Sige, so Attorney Marwell, na ako'y follow-up nga question. Unsay kalahian aning Magna Carta for Women o kaning ubang women's rights laws sama sa RA 7877? So, ganiha, Dr. Well, Elch, na-mention ninyo ni ganina, no? napangutana gid nimo nga Oo. kanang kung mao ba gid ni siya ang only right. So, it was also mentioned ni Ma'am Ruby ganiha nga daghan kaayo pod og rights pa or laws in the Philippines that Yeah. protects women. But dako gid ang kalainan ni kaning karaan natong anti-sexual harassment law or Yes. RA 7877 So it's the sexual harassment. Yes, compared to RA 9710, which is Magna Carta of Women. Yeah. Because si anti-harassment, no, it is only limited or limitado lang siya sa mga sexual harassment sa trabahoan or sa eskwelahan. But, and also, kung makumit ni kinahanglan o kaning power relation, Oo. such as maestro ni mo siya, and then Yeah. estudyante ka, and then boss ni mo siya, and then empleyado ka niya, no? But here, under Magna Carta of Women, it is more comprehensive, meaning encompassing siya.
So na-cover niya tanan forms of gender discrimination, dili lang sexual. So mao to una apil ang economic, no, such as equal pay and promotion, maternity benefits, ihang political rights, and social rights such as access to healthcare. So in short, Dr. Elge, no, ang gibuhat kang Lina gikan sa unequal assignment hangtod sa denial sa iyang promotion just because inahan na siya. It is a complete violation sa Magna Carta of Women or RA 9710. O kini nga balaod maoy mao gid ni siya ang usa sa dako nga rason nganong atong women right now are more empowered because natay ingani nga balaod. Tinuod. Thank you, Ana, Attorney Marwell. Ma'am Ruby, unsa imong mensahe? Alang sa itong mga kababahinan who are listening right now, syempre, Happy Women's Month to us, Ma'am Ruby and Attorney Yes. Marwell, at Happy Women's Month. Sa itong mga kababahinan who are listening, nga pariha o kahimtang pod ni Lina, unsa imong message ani Ma'am Ruby? Para sa tanang mga women no nga naminaw, nagtan-aw karon sa live, labi na tong pareha o kahimtang ni Lina. I just want to remind everyone nga dili ninyo sila ang pagka babae, dili nato na siya choice. We are born nga mahimong babae jud ta or lalaki ta, and especially mahimong inahan. So dili sala kung gusto ka magtrabaho, makatabang sa pamilya, especially sa to ang current situation nga gaka-experience karon. Yeah. So kada nga higayon dili sala nga mangita og patas nga treatment. Ikaduha, wala nag-inusara si Lina o anyone who is experiencing the same. Daghan kaayong kababainan nga nakaagi og sama og daghang kaayong ahensya ang andam mo tabang na ang Commission on Human Rights, na ang Civil Service, na ang mga women's group, daghan kay women's group og dili mo kinahanglan nga moadto nga bisag asa nga kamo lang mag-inisara. And also no, pwede po nimo siya i-open up sa imuhang family, higala o kauban nga pwede nimo isulti, maipadala ang concern. Ikatulo, kung karon dili ka pa anda mo report, that's okay. Ang importante kay dili nimo tugutan nga ikaw ra ang magdala sa injustice. It should be kanang informed, di ba, especially sa office kung naay inani, para kung dili nimo kaya mo speak out for yourself, who knows lain nimo kang trabaho ang Yes, maoy mo fight for Oo. you. So, sugdan nato ana nga mga ways. Yes. O kung andam na ka, Lina, ang balaod, klaro kaayo kay katungod nga ipaglaban ang imong equality. We need to empower everyone, jud. So, you deserve equal opportunities, you deserve respect, and you deserve to thrive without discrimination. Walay babayi ang angay maglihok nga murag sala niya nga gusto siya gahom. So, dili nimo sala og dili ka angay mahadlok mangayo og tabang. Yeah, murag mo ito ingon ni Ann Curtis nga sala ba day nako og ingana iyang pananaw sa ako. Murag naa gina sa iha ang problema, no? Correct. Anyway, Attorney Marwell, imo na lang nga closing message para sa ato ang tanan nga mga kababayenan nga naminaw karon. Sa tanan mga kababainhan, no, sama ni Lina, Yes. dumdumi lang ang balaod klaro. Ang kababainhan adunay katungod na patas. Yeah. Sila sa tanan. Dili ang babayi ang mo-adjust, Yeah. but dapat ang sistema ang baghuon. And remember, especially kang Lina, nga dili lang babae. Dili babae ka lang, but babae ka. Yes, dapat walay lang. Yes. Correct. Dapat walay lang. So, babae ka. Babae ta. Yes. Yes. Happy Women's Month. Yeah, Happy Women's Month sa tanan. Ma'am Ruby. And last lagi Doc, no, closing na nato. Kung makasuway og anyone ani no nga any kind of remarks, injustice, inequality sa tanang mga babae, remember, you are not alone. You need to ensure nga naatay respect. We deserve respect, everyone. And ang atong tingog is very important. Kani ang unang lakang sa pagkabuot sa ato ang gender equality. Yes. First step
no, para makabot nato ang gender equality. So salamat kaayo Ma'am Ruby and Attorney Marwell. Thank you, Dr. Elge. Mayong ma-interview ta ka sa akong kinabuhing si Amiwan kay walay kinabuhing si Amiwan sa imuhang time. Correct. Puhon in God's time. Sige, mag PM ta. Anyway, so again, kauban nato karon si Attorney Marwell Mukara, ang ato ang alumnus sa Central Mindanao University, mao ay atong special guest karon sa atong programang Justice on Air, and of course ang atong legal assistant too sa CMU Office of the Legal Counsel, si Ma'am Ruby Jan Casas. Higala og sa tanang mga tigpaminaw, daghang kay salamat. Hinaot nga karong Women's Month celebration nakahatag kami kaninyo og kahayag og ingon man kaisog aron ipaglaban ang atuang katungod. Kini na lamang si Dr. LG Iman Aninayon, kauban nato ang CMU Legal Office ug ang atong special guest at again nga si Attorney Marwell Mukara. Magaingon kaninyo ang kahibalo mao ang labing kusgan nga panalipod. Kita-kita ta sa sunod semana. Daghang salamat og maayong hapon kanatong tanan.